fam, Super Migo Bay is in the house again. And for today, we talk about kaning mga post ani mga millennial, no? Kaning uyab or email ba? Muna ne. Kaya ang tubag pod nila ana, email. email man. Kaya nga no, kanang email magkinaon sa kamutabang na nimo. Hilantan kamutabang nimo ng email. Kanang gutomon ka. Mulungag ng email para nimo. Sigunaan lang unta ba ang mindset? Karong panahon na no, gidali-dali lang Manila ang ilahang kuan ba ilang desisyon nga di mao nga kamuham laman nagyataw matutas amo kanang email for leisure time lang na siya sa panahong ma-broadcast, panahong nga kuan, pwede na siyang dulaan. Pero kanang uyab, undo, tawon, paminaw, patalinghog. Kanang uyab, dili taw na kadula-dulaan. Diba? O, dili man na siya parehag email. Ang email, dula lang na siya pwede biyaan. Although naman na sila FHK o bahala sa to siya nga term. Basta ang imong pagdula sa email, lahi ra ng email, lahi ra na sa uyab. Kay kung piliun nimo ang email kaysa imong uyab, wow. Kay nga no, kanas email, magpila na mo kayers ana. Na amoy relasyon. Ano mo relasyon ana? Na may memories ana? Wala. Na may mutual understanding ana? Wala. Diba? So, kanang email, games lang na siya sa cellphone. Ay lang na niya seryosohatin. Kaning uyab, muna na time nga inyo yung imong seryosohon. Kay once God nga kung in love ka sa usa ka tawo, andam kang masakitan o andam kang dili andam mapasakit. Dili ka andam makasakit, diba? Kung in love ka sa isa ka tawo, dili ka maghimog step ana nga makadaot ni makahiubos niya diha nimo. Diba? So, ipaghambing na to, ipag-kuha na to ang email or ang uyab, mas para nako lang, no? Mas bukat jud ang uyab. Kaya nga, no? Nindot ang uyab ikakauban. O da maka-istorya mo. Kanang email tawon, sus, diha gatapok tanan. Naingan lang nagbubo. Naingan lang nagkanser. Napay ka ng pabuhat. Palo na lang, naglibog na ko. Nanulaan mo na ako, Never. Wala ko gadula na. Pero wa po ko kaingon nga wala ko kuwan sa dula. Nindot man siya nga dula, but for me lang dili lang gid siya ingong seryoso niya pagdula nga kanang halos na gani di na masugo sa ginikanan or sa kuan. Napod gani man naguyab tungod ra aning email nag-away na nya kuan ba kanang ang main ako nga kuan na mas may bahtagi jud priority ang inyong uyab kaysa email. Kaya kanang email na virtual lang na siya. Ang uyab personal man gud nimo na siya. Diba? Katampayayong na siya nimo. O mo lang na siya nga kung kamay ka-share ninyo ning takna sa kagabhion or kabuntagon o more to siya super fam and sa subscribe sa ko ang YouTube channel with the Super Migo Bay. Please subscribe and hit the notification bell para update mo sa upcoming vlogs nako. Bye-bye!